Angol ang usa ka negosyanteng Pakistani national human kini kalit gipusil sa wala pa mailhing riding in tandem pila ka segundos human kini nakalingkod sa iyang sakyanan gikan matud pa sa pagpakagis og bungot sa usa ka barbershop sa Block 7 Lot 46 Phase 8-A Deca Homes Barangay Takunan Tugbok District Davao City. Giila ang maong langyaw nga biktima nga usa ka Afraz 29 anyos nga taga Barangay Ula Tugbok District ning syudad kinsa nakaangkon og tulo ka samad pinusilan diinduhan niini sa iyang likod samtang usa ang miigo sa walang bahin sa iyang abaga. Subay sa investigasyon sa kapulisan, gisaysay sa biktima nga human kini nagpabalbas ni atong higayuna pasado alas 2:40 sa hapon dili pa lamang dugay. Gilayon kini mibalik sa iyang sakyanan nga nahimutang lamang atbang sa barbershop. Dihang nakalingkod na kini sa driver seat. Duha matud pa ka lalaki nga nakamotor ang kalit ni abot ug didto kini gipabuthan sa makatulong higayon kansang mga sospek daling misibat paingon sa Barangay Ula human sa krimen. Uban sa tabang sa mga empleyado niini, gilayong gihatod sa pribadong ospital ang biktima gamit ang iyang sakyanan ug didto kini nadali og tambal kinsa ana na sa stable nga kahimtang apan padayong gipailalom sa obserbasyon. Na-recover sa kapulisan gikan sa crime scene ang tulo ka basyo sa bala gikan sa usa ka .45 nga kalibre sa armas. Gipalaw man pasab karon sa mga otoridad ang pag-imbestiga kung kinsay responsable sa pagpamusil ug kung kinsay posibleng nagpaluyon ini. Lakip na ang pagtino sa posibleng motibo sa krimen. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Marvin Ebano, XFM News.